Davao City. Life is here. Mga bata, kumusta na kamo? Ako si Teacher Ninya, ang inyong makauban, karong simanahan. Hinaot nga naa kamo sa maayong kahintang karon. Malipayon, ug andam na nga makat-on. Andam na ba mo? Ang tubag, andam na, andam na. Andam na ba mo? Salamat kay andam na di ay kamo. Balikan usa nato ang atong natunan kaniadtong niaging semana. Nahinumduman pa ba ninyo ang mga kaabag sa atong komunidad? Maayo! Pilian ninyo ug isulti ang sakto nga kaabag sa komunidad nga akong ihulagway. Sugdan ta! Siya ang nagatambal sa atoa kung aduna kitay sakit o balatian. Doktor o magtutudlo? Tama! Doktor! Siya ang nagadakop sa mga dautan o kawatan sa atong komunidad. Barbero o pulis? Tama! Pulis! Siya ang nagamasa, nagalutog pan o biskwit. Bumbero o panadero? Tama! Panadero! Siya ang nagatudlo sa mga pulong sa Ginoo sa simbahan. Pari o driver? Tama! Pari! Maayo kay nakahinumdum pa mo. Tagaan ta mo ug tulo ka bituon. Usa, duha, tulo. Karong semanaha, tun-an nato ang mga nagkalain-laing lugar sa atong komunidad o katilingban. Nakaadto og nakasuroy na ba kamo sa mga lugar nga anaa sa inyong komunidad? Tara, ubani ko ninyo og atong mahibaluan ang mga nagkalain-laing lugar nga makita sa atong komunidad o katilingban. Mga tota sa palingki, tara na. Mga tota sa palingki, tara na. Mamalita ug bugas, karni, gulay ug prutas. Mga tota sa palingki, tara na. Mga tota sa dagat, tara na. Mga tota sa dagat, tara na. Maligo, maglangoy-langoy, dagan-dagan sa kabalasan. Mga tota sa dagat, tara na. Mga tota simbahan, tara na. Mga tota simbahan, tara na. Magampo, mga liyo ko, maminaw sa magsasangyaw. Mga tota simbahan, tara na. Mga tota sa plaza, tara na. Mga tota sa plaza, tara na. Maglingaw, maglakaw-lakaw, uban pamilya higala. Mga tota sa plaza, tara na. Sa kanta, unsa ang mga lugar sa komunidad nga atong naadtuan? Tama! Nakaadto kita sa merkado o palengke, dagat, simbahan, plaza o parke. Isip usa ka kindergarten, kinahanglan mahibaluan nato ang mga nagkalain-laing lugar sa atong komunidad. Kini nga mga lugar makatabang kanato sa atong pagtuon ug sa adlaw-adlaw nato nga kalihukan. Eskwelahan o tunghaan. Diri makakaton ang bata, musulat, mubasa, muihap ug matudloan sa maayong pamatasan. Merkado o palengke. Diri kita mopalit og mga pagkaon
sama sa bugas, karneng baboy, manok, isda, gulay o prutas. Dagat. Diri kita mga ligo, maglangoy-langoy, manginhas ug magdula sa balas. Itaas daw ang kamot sa nakaadto na sa dagat. Lingaw kaayo diri no? Simbahan. Diri kita nagaampo sa Ginoo. Musulod ta diri gamit ang disenteng sinina. Dili pwede magsaba-saba diri. Bawal usab mukaon o magdula-dula sulod sa simbahan. Plaza o parke. Diri kita maglakaw-lakaw, magpahangin, magbisikleta, ug magpiknik kauban ang pamilya ug higala. Ginadili ang paglabay ug basura maskin asa sa sulod sa plaza. Mall. Diri nagapalit og sanina, sapatos, gamit sa eskwelahan ug panimalay. Giuban na ba mo diri sa inyong mama ug papa? Maayo. Ospital. Diri kita mo adto kung adunay sakit o balatian nga dili kayang matambalan sa panimalay. Nakaadto na ba mo diri? Unsay inyong gibati ni adtong gidala mo diri? Estasyon sa pulisya. Diri ginadala ang mga kawatan, dautan, ug mga nakalapas sa atong balaod. Fire station. Diri ta manawag kung adunay sunog sa atong lugar. Sa syudad sa Davao, idaya lamang ang 911 ug abtik sila nga moresponde. Manganta kita. Ang M kay naitingog ang letra ang M kay ang A kay A, ang A kay A, naitingog ang letra ang A kay A, ang T kay, ang T kay, naitingog ang letra ang T kay, ang Y kay, ang Y kay, naitingog ang letra ang Y kay, ang O kay O, ang O kay O, naitingog ang letra ang O kay O, ang S kay ang S kay naitingog ang letra ang S kay ang U kay ang U kay naitingog ang letra ang U kay ang K kay ang K kay naitingog ang letra ang K kay ang I kay ang I kay naitingog ang letra ang I kay Maugkad to ang mga letra nga inyong natun-an kaniadtong mga niaging simana. Karon, aduna na pud kitay makatunan nga bag-ong letra. Ang letra N. Ang letra N. Unsay ngalan ani nga letra? Tama. Kini ang letrang N. Adunay dako ug gamay nga letrang N. Kini ang dako nga letrang N. Kini usab ang gamay nga letrang N. Kini ang dako nga letrang N. Ug kini usab ang gamay nga letrang N. Adunay tingog ang letrang N. Ang tingog kay N. N. Kamu daw?
Baliko nato. Maayo kaayo. Hatagan ta mo og tulo ka bituon. Usa, duha, tulo. Manganta na usab kita. Ang enkain, naay tingog ang latra, ang enkain, naay tingog ang latra, ang enkain. Adunay mga butang o pulong nga nagsugod sa letrang N. Mao kini ang mga butang o pulong. Ato ang ilitok. Nanay. Nanay. Nota. Nota. Nawong. Nawong. Nangka. Nangka. Nena. Nena. Numero. Numero. Niwang. Niwang. Nigo. Nigo. Niko. Niko. Maayo kaayo. Hatagan ta mo og tulo ka bituon. Usa, duha, tulo. Karon, atong tun-an kung unsaon pagsulat sa dako ug gamay nga letrang N. Atong tun-an ang pagsulat sa dako na letrang N. Tan-awa og maayo. Sa inyong papel, linya nga patindog, patakilid, patindog. Usa pa. Linya nga patindog, patakilid, ug patindog. Karon, isulat nato sa hangin. Linya nga patindog, patakilid, patindog. Karon, atong tun-an ang pagsulat sa gamay na letrang N. Sa inyong papel, linya nga patindog, pakurba, paubos. Karon, isulat nato sa hangin. Linya nga patindog, pakurba, paubos. Usa pa. Linya nga patindog, pakurba, paubos. Atong timan-an nga ang gamay nga letrang N magsugod sa bagis nga pula. Mao kadto ang letrang N. Hinumdumi mga bata nga matag komunidad adunay nagkalain-laing lugar sama sa eskwelahan, simbahan, ospital, merkado o palengke, mall, istasyon sa pulisya, fire station, parke ug uban pa. Ining mga lugara makatabang kanato sa atong panginahanglan. Kini usab makapalambo ug makahatag kanato og kalipay. Angay gayud nga ampingan. Ang ikanapulo nga letra sa sinubuan ng Binisaya kay ang letrang N. Adunay tamang stroke, tingog ug mga pulong nga nagsugod sa letrang N. Hinaot nga andam na kita motubag sa atong buluhaton alang sa kinaugalingong pagkaton alang sa ikatulong kwarter, ikaduhang semana. Pangutana baya sa imong kauban sa balay kung aduna kay kalibog o wala kaayo nga nasabtan. Sa makausap pa,
Ako si Teacher Ninya, ang inyong magtutudlo karong semanahan. Ang pintang tanan